Natubag ko ng imong pangutana, mami. Magpabilin si Lea din eh. Dili ko kahimo, dili ko makakita niya. Huwag! Klaro na kayo mga paghitag rin! Klaro na kay gabi eh! May relasyon si Lea o katong Mr. Monteclar! Iyang sugar daddy si Mr. Monteclar! Basta! Dili ko musugot nga papahawaon si Lea! Pahawa! Pahawa! Gisapot ba ako? Sakot lang. Ay ko! Ay! Ikaw, da na ikaw na gipaw. Mapadagkami. Pahawa! Asa ba Pahawa ka? ako! Agay! Ikaw ha, ikaw palagot ha, ikaw palagot. Agay! Hoy, puling! Kinigis puling! Puling! Hino! Nalitahagin sing! Pag pinagditusan! Lupi, malakas gamay. Unsa ka ba ya? Sa kasuda. Sige, mami. No! Ayaw ko na alamin. Kaniyat lang. Dili mo ba lang kumpruntahon si Lea siyang gipuha? I'm sure! Wa siya mananghid nga mukhang tagabi dito sa bar! Di na ko musugot nga ma-duty pa siya niyang gabi. Lagi ha? Sobra na iyang paghugaw-hugaw sa atong bansagon. Ha? Siya pa ko na yung bagong tag-iya sa atong KTV? Kinsa man itong Mrs. Monte Carlo nga may barog na mga buyer? O sa madami lang ito? Di na ko interesado mahibaw pa niya na, mami. Basta, Raniel, ayaw na tugti si Lea nga mabalik siya kanta sa KTV. Excuse me. Oh, yeah. Dali, Ira. Sunod sa kong kwarto. Doon ako'y pakigsultihan mo. Dali. Abi ni mo iya, Pauline. Wag yung ko makatugog maayo gabi sa ako na diskubrihan. Dili ko gusto mo tuo nga. Si Lea maunay tag-iya sa akong KTV and Music Lounge. Tita, nagduda ko nga dili siya ang dili siya ang nakapalit. Foreigner siguro. O dili ba? Katong Mr. Bart Monteclar. Pero, tita. Nagduda ko nga may relasyon gina silang duha. Si Lea o si Bart Monteclar. Klaro kayo sila mga lihok na PE, oy. Parehas tag-obserbasyon, iha. Pero naglagot ko kang Ramil. Tungkol kawag ko siya'y plano sa pagpalayas ni Lea ni Baya. Wes, kita'y mo palayas niya, tita. Di ba? Abi ni mo, iha. May nisantop sa akong huna-huna. Oh, really? Unsa man ka na, tita? Pauline, iha. Nganong, dili man nato ilubong nga buhi si Lea. What? Yes, iha. Unyang kapi. Bilanggoon pa siya sa underground. Kundi ay may underground na ito din baya? Tita, nga nung man dayon ka makahuna-huna ini. Pero nakinisantap sa akong huna-huna, iha. Kay dili magad kapahawaon ni Ramnil ka ng babayhana din. Pues, karong kapi, idamok na siya sa underground. May nindot sad kong nahuna-hunaan nito. Kung dili man gani siya mamatay sa underground, mabuang siya. Tita, siguraduhon tagyot ni hangad dili ta mapalpakat. Malas nga Lea Delfino, a.k.a.
Lovely Catwoman! Tungod kay karon na lang iya ang katapusang gabi nga mokanta siya sa KTV and Music Lounge. Siguro na to, kapilanggo na to siya sa underground. By hook or by crook. Na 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 na. The smell of your skin lingers on me now. You're probably on your flight back to your hometown. I need some shelter of my own protection, baby. Morning, Dong. Oh, Ate Vel. Good morning, Sad. Uy, di man na mao diha, Dong. Oh, Pagkabutang, di. Dong. Ato dito kay Nindot. Gani. Kuan mo kayo ni oy sa babaw sa ganung Aw. ibutang. Ya, din na. Itawag ka ni Ma'am Judy kay mamahaw na. Ready na to. Kompleto na to dito sa komedor. Ikaw di, Ate. Ah, dungan na lang tangan to. Di na ba kumudungan ninyo, Dong? Kay mauwaw baya ko, Dong. Say mo wow ba? Ako bitaw. Di na ako mawon lalulog lula. Lahi man ko, Dong. Kay midra man ko ikaw sinagop man ka, Dong. Pero kung wala-wala si Ma'am Carmen, naila lang siya katabang. Tiyaw mo. Ikaw ang nakig-negotiate niya niya. Huwag ni palit sa iyang KTV. O sa to'y pitok niya, ay, kay maldita kay siya. Gidaw-daog magay si Ma'am Lia. Sige na, ay, lakaw na, kay nagpaabot na ba ka ni, kuan ni Ma'am Judy? Oh, sige, te, sige na, ikaw ako na na, sana. oo, sige, sige, Oh, sige. sige. Eh, basta ni, pagkuan nun. Na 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 na. Morning, Jud. Ay, oh, Ken, good morning. Di patawag ko kuno mo. Oh, kanang kuwang manggod ang wine nga atong napalit atong gahapon. Mao, mamalihog unta ko nimo pa nga ikaw na lang akong papaliton. If okay ra nimo? Ah, okay ran. Karon na yun? Ah, kana unya na lang human na to pamahaw kay total wa pa masaron mga bli ang mga wine shop, so unya na lang. Ah, sige. Peace, serenity. Oh, Judy. Ken. Lo, na. Good morning ninyo, Lola. Morning. Hello, Ken. Judy. Oh, wait ha. Mula house na lang ta sa silong kay gamihan ang andam ang pagkaon. Ang pamahaw? Oo. Mas pamahaw. pa. Sige, tara. Sige, tara. Na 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 na. The smell of your May naunang ka na yun sa lapo kung sa. Ha? Kipakauwawan na kami maayon sa namin! Wa man tingali ko'y angay ikauwaw. Nanginabuhi ragod ko. Alang sa maayong kaugmaon sa akong anak. Kaubang! O unsa man ko na itong gi-anunsyo sa ingrata nga Jody? O, ikaw na ko nang pag-untag iya sa KTV? Oh, nakadungog man ka. Di man ka kabungol. O diin ka man kuno gibayad dan? O kinsa man kuno itong Mrs. Monte Carlo? Nga mo ako gikasabot nga buyer. Si Ate Vilma? Well, ikaila mo ra siya sa ubang mga adlaw. O ikaw? Kinsa man kuno imong financier? Ha? Di yung magkagwartang imong gibayad? Di na na imong problema. O gawas basag. Kumpleto man tingali ang kwarta nga imong nadawat. Imong sugar daddy si Mr. Bart Monteclar. Iba! Di naman tingali importanteng mahibaw ka niya na. It's none of your damn business. Wow! Ha! Masukol ka na gaya na ako. Sige, kay manimba kami. Excuse me. Kaya! Buhay akong bukton! Kilubong na sa lapo ang imong pagkatao. Di pa kauwawan ang pag-away
bahala ka. Kay kung ka pa matud-an ko na kang Ramil, nga wa ko makasa. Ipahigay niya sa imong anak ang annulment sa among kasal. Aron hingpit na ang among panagbuwag. Excuse me. Mommy? Dili ang ta kung gustong musukol na. Bisan og dautan ang iyang tratamento nako. Gusto kong paghihapon siya matagan sa akin. Takong respeto. Pero iya mo kong gipugos na. O misukol ko. Sorry ha. Tita? Ikaw na kuya after ni Ramil? Dili ko na siya mag-breakfast ay. Nayabag siya! Bigan eh. Di agyan ako. Wa ko na siya gana magkaon. Gusto ko na siyang mainom og bino. Nangita gining tawhana og masakit. Ikay adto tita, basi mo patuon nimo. O, iha. Ramil? Ramil, busod ni si mong kwarto. Ramil, iho. Tita, suwayi og am-am, basi mo patuon nimo. Okay, iha. Ramil, iho. Musod ni si imong kwarto, okay? Ramil? Oh my God! Ramil! Wapay sudot tiyan mo? Ang bino mo imong giuna? Masagdi ko ninyo, mami. Gusto kong malimot sa kung mga kapakyasan. Ayoko pasok ka, Ramil! Ang binang wine glass! Usa ka ba? Oh my goodness! Kining bino! Iha, Pauline. Tita, Ani nga to sa silong sa minibar. O palihok pa pada pagkaon din sa iyang kwarto. Oh, well, iha. Nganong dili man hinon kamo ani din mangaon. Breakfast and bed. maayo pa tuod tita. Okay, ako na lang magkuha sa among pamahaw ni Ranil. Oh, ikaw na ito, tita. Pamahaw na lang san. Andam naman kaha ang pamahaw dito. Okay, iha. Andam na to, manaog ako karong taod-taod. Pakiksultihan ko na si Ramil. Okay, tita. Excuse ninyo. Ramil, iho. Nahibaw ko kung saan nakapahasol mo. Kung maglisod ka man tingali o maglisod ka man sa pagpahawa niya ng kundatan mong asawa nga si Leia. Ramil, itugyan ako ang pagbuhat sa tanan. No! Ayaw ko nagbuhat na, mami. Kung dili ka gustong masuko ko nimo. Kalibutan ta kahibutngan nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini